Ang tuig 1918, sa usa ka awaaw nga baryo nga walay nagatiman, gikan sa usa ka gubaon nga balay nga hapit na matumpag, nadungog ang paghilak sa usa ka bag-ong natawo nga bata. 2,000 ka tuig ang milabay, bisan pa gialagaran siya sa mga binuhat o gisimba sa mga mago nga gikan sa sidlakan ug miyukbo siya ang atubangan. Sa usa ka gubaon nga balay nga natabunan sa abog, sa usa ka bugnaw nga salog, gisugdan ni amahan ang iyang kinabuhi sa iyang ikaduhang pag-abot. Pinaagi sa kusog ug bugnaw nga hangin. Ang Dios nagpakatawo ug niabot aron mopuyo uban kanato. Usa kadto ka makamatay nga gubat. Sa wala pa mawala ang urom sa kamatayon, laingit-ngit nga anino ang mitabok sa mga kontinente. Kadto ang Spanish flu. Ang ikatulong nga bahin sa katawhan ang naapektuhan tungod sa makalilisang nga kadaot, ug usa ka 100 ka milyon ang namatay. Walay hunong ang pagukod sa kamatayon kanila. Gitawag kini sa mga tawo ug usa ka medical nga Holocaust. Ang makalilisa nga katalagman milukop sa tibuok kalibutan, ug ang Korea walay eksepsyon. Murag nawala ang hilanat, apan dali ra nga nausab ang sitwasyon. Paspas nga misaka ang ihap sa mga nangamatay. Sa pipila ka baryo, ang tanan natakdan ug walay usa nga moatiman sa mga patayng lawas. Usa kadto sa makalilisa nga talan-awon. Usa kadto ka makalilisa nga katalagman din ang katunga sa populasyon sa Choson at Taptan, ug 140,000 ka tawo ang namatay. Ang epidemya nagsugod sa Spain ug dali mikaylap sa pikas bahin sa kalibutan ngadto sa Korea. Ngano gibutang sa prinsipe sa kangitngit sa peligro ang kinabuhi sa tanang katawhan. Ang 1918 mao ang tuig nga mikurog sa tumang kahadlok si Satanas. Bisan unsa pa kakusog ang gahom sa kangitngit, si Satanas dili makausab sa kabubuton ug katuyoan nga gitakda na daan sa makagagahom na Dios. Nahibalo si Satanas sa gitakdang panahon ug takna sa Dios. Gitagna niya ang pagkatawo ni Moises nga mugiya sa mga Israelita ug gidani ang kasing-kasing sa paraon aron patyon ang tanang batang lalaki nga natawo sa mga Hebreo. Niadtong panahon na natawo si Moises ug peligro siyang mapatay apan mitago siya sa palasyo ni Paraon tungod sa grasya sa Dios. Sa diyang natawo si Jesus, si Haring Herodes nagtinguha pagpatay kaniya ug nagsugong nga pamatyon ang tanang batang lalaki nga 2 ka tuig ang edad paubos sa Bethlehem ug mga kasikbit nga dapit. Si Jesus mitago sa Ehipto. Bisan unsa pa kamalimbungon si Satanas, dili niya mausab ang plano sa Dios. Bisan unsa pa kamalimbungon si Satanas, dili gayud niya mapugnan ang pagpadayon sa mga propesiya sa Dios.
Ang orasan sa kasaysayan nagsugod na sa paglihok. Nihunong kini sa usa ka propetikanhong punto ni adtong 1918. Sa maong makahuluganong adlaw sa dihang nagsugod matuman ang katapusang propesiya.